maskin ing anang ilahang sitwasyon nga anaa sila sa usa ka geographically isolated and disadvantaged na area, daghan gihapon sila og mga pangandoy sa kinabuhi. Gusto nila mulambo gyud, dili lang sila kundili ang tanang lumulupyo or katribo nila. Macho manan, salamat sa kakanin isdangan namin. Talabani ang pamilya ko, sa ngalan sa man, sa anak. Bilang pada di pamilya, ang akong diskarte ginabuhat, namuig hayop, nagatanong may mga klase-klaseng pananong. Naroon namin additional source of income. Sama sa abaka, kape, uban pa nga mga short-term crops, sama sa mais, lagot nun. If in case nga dili mi kababa, eh, tungod sa kalayo, namin mga mapagkuhan sa pagkaon para makasustener mi sa akong pamilya. Ako, ang akong trabaho, kanang magbuhilag hayop, mga manok, baboy, unya mag-garden food ko. Siyempre, sakit sa tong side bilang amahan. Kung nay pangayon sa tong anak, pinato mahatag. So, ni come out sa akong nauna, nga kinalan bagit ko effort na para na panginalan sa akong anak, matagaan ako siya. Ang lesson sa unang is, labi na layo ang spilahan, paglay, laminag, ulan, di gyud ko pwede ma-discourage kay ako manggod ang una nga magulang gusto na ako nga makahuman ko pisag sa kalisod sa panahon or sa kapobrehon. Kinahanglan gyud na ako makahuman. Ang pamilyang Montik kay nakapuyo sa sityo Tabunan sa Barangay Datuk Danwata, boundary na between Region 11 ug Region 12. Kung imuhang adtuon ang ilahang lugar gikan sa lungsod, daghan og factors ang kinahanglan nato tan-awon. Kung maayo ba ang panahon, kung nakaandam ba ka sa imuhang panghuna-huna nga mo tungas gyud og mga dalan nga wala pa nimo nasinati sa imuhang tibuok kinabuhi. Okay ra, sir? Okay ra ko. Sa una mang good nga kuan lisod kaayong dalan nga layo kaayo sa kuan good center, walay tambal nga akong anak ko sa magkasakit nga walay kwarta. Sa una wala pud mi maduulan nga kanang makababang sa moa usahay magabian mi sa dalan, usahay pud kanang kuan, usahay masipaan mi sa kabayo di hasdalan kay walay po'y suga, wala po'y lighter sa una, kay walay tindahan. Isa kaadlaw, gud na mo nalakun. Gikan mi diri alas 6, magbaklay mi gikan diri, mauli po'y mi diri, usahay alas 8 sa gabi. Isa gud kaadlaw, nga mamalit lang mi konsumo dito para lang na alang mi makaon. Maskin ing anang ilahang sitwasyon nga anaa sila sa usa ka geographically isolated and disadvantaged na area, daghan gihapon sila og mga pangandoy sa kinabuhi. Gusto nila mulambo gyud, dili lang sila kundili ang tanang lumulupyo or katribo nila. Ari, kumusta ka eskwela, Mati? Manjaw. Naaman to yung nag-sorbid diri katong sa listahan. Mautong na-appeal mi kay wala ang wala lagi. Mautong na-appeal na mi sa 4-piece. So may ganit na si 4-piece nga mo ayuda na mo. Samtang wala pa mi ka-deliver sa produkto, di pa mi ka-balik sa mga hayop. Na ang 4-piece ka nun ay ang mapagkuhaan na. Pag-abot ni 4-piece, kabalo mi nga, kinisya, alalay lang yun siya sa mga Panginoon. So, mao na ning kamot pud mi, wala mi nagsalig sa 4-piece. Ang amo lang nga matabangan mi, i-guide mi kung saan paggasto ang kwarta, pinaagi sa mga FDS. Then pag-abot ni 4-piece, tanan mga bata din yung naka-eskwela na tanan. Then makita nato ang mga bata, sibilisado na, kay maatog eskwelahan, kompleto naggamit, pati ang mga ginikanan, educated na po sila. Makita nimo sa tirin sa dagan silang kinabuhi nga doon ay kausaban pag-abot ni 4-piece. Pag-abot sa Pantawid pamilya, ang una is nakatabang na sa akong pag-skwila, labi na sa financial, labi na sa project na ay naika-provide sa skwilahan, ni-improve na ang pagpuyo kay naan ang Pantawid pamilya. Ang mas maling kamot ko kay naan na may pang-finance, mas gusto dyan ako makahuman. Ang
muntik family sa tulo ka tuig nga nakauban ako sila, wala gyud koy na kita nga mga higayon nga nipalya sila sa pagsunod sa mga kondisyon sa programa. O ang mas maayo pa niini kay ila pong natabangan ang isip miyembro nila nga mapadayon pud nila ang ilahang pagsunod sa katong mga programa na amo ang gina-monitor kabahin sa ila sa edukasyon sa ilang mga anak, sa ilang panlawas. Ang kana si Moreno Muntik ug ang iyang asawa aktibo gina sa barangay. Unya kana si Moreno Muntik sa iyang sityo nga perting pagkalayo. Duwa ka sityo iyang idala, dali duulon maayo gyud siya. Nagserbisyo pod na si Miner sa barangay BHW na siya. Maayo gyud siya magdala sa iyang mga tao ug iyang mga miyembro. Good leader gyud sila. Silang duha nga magtiayon. Labi na sa ilang anak diha. Mga respetado pod na ang mga bata. Para sa ako, isa ka dako nga rason nga nung matawag nato nga huwaran ang Muntik family. Kay tungod daghan ka og matun-an sa ilaha nga pwede nimo ma-aplikar sa imuhang kaugalingong kinabuhi. Isa paana na matagaan po kanila og inspirasyon nga sa ubang mga pamilya nga nag-aspire nga pareha nila nga makatabok yun po sa kapitos og daghan papunta ang mga pamilya nga mapareha nila sa umaabot. Para sa ako, ang ginikanan is sila ang modelo para sa ako kaya nakatabang sila sa isip kataw. Gusto po na ako nga yung anak po ko po makasunod ko sa ilang ginapuhat. Sa ko sa akong pamilya, pagpilin ng itamaning kamot, labi na sa akong mga anak, magtinarong lang yun pag-eskwela. Kay kung makahuman, mukhang manggihapon ang number one beneficiary di ang apunto. Kami bilang ginikanan, mualalay gidmin ninyo taman sa makaya. Pasalamat ko sa DSWD, sa ako ang mga kauban nga beneficiary. Dako kaayog tabang ang DSWD sa amua nga makapaeskwela mi sa among anak. Salamat to sa DSWD sa talaban nga makatalipag sa kanami mga kasidak. Daghan salamat DSWD o for peace.